Hi guys! Hello! Welcome back sa ako ang YouTube channel guys ni Madam Pislat. Karong adlaw guys, kiimbitar ko ni Doc sa ilahang nutrition culmination sa Barangay Bagakay. So, atong tan-awon guys og unsay ilang mga kalihukan dito og tanaw nato sad og unsay ilang mga display dara akong mga kauban guys, mga alalay gusto pod manguyog nako. Dara sila si Madam Lina, si Madam Esther, si Madam Aging ug si Madam Marilu. So nagbiyahe nami guys no, padung nami sa bukid. Dara tanawan ning agianan nga to guys. Mag-agi di ay may diri sa lungsod sa Bourbon, then Tabunan, Iskinan. Dara akong mga kauban guys, so mauna sila si Madam Esther, si Madam Aging, dara. O dara sa Pronsit, si Madam Lina, dara. Halo, hali. So magpagasolina sa ta guys, no? Kay wala nagyusod ang amo ang sakyanan. Oh, nahubsan taon may in town kay kanang gikan man sa syudad pud gahapon niya nakalimtan ako og tubil ang amo ang sakyanan. So aron masigurado guys no, para masigurado guys no, magpatubil gyud ta. So dara guys, padayon nami sa moang biyahe dara mauning agianan padung didto. Libaong guys, dara si Luloy mo nag-drive og tanawan nindot kaayo mga green ang mga palibot og all over looking pagyud sa dagat guys. So guys, muliko na ta sa eskina sa Tabunan pasaka sa bukid. So, mo na ni ang view diri padung sa bukid guys. So, og mura magnisinya sang akong kauban guys nga ipahunong ngano kahano. So, tan-aw na to. Hala, ang among kauban guys kasuka. Sus, naunsa man ni si Madam Marilu na nao guys, wag yun sa kagwanta. Kaluoy yung taon ni Madam guys, no? So, ni kanaog yun siya guys kay kaluoy ato nagpalantaw jud ko guys kay naluoy jud ko niya kay di gyud siya kagwanta di ag biyahe kay aircon lagi guys no og close kaayo ang sakyanan. So mawalan to padayon lang gyapon mi guys, wa man tay mahims no kay og aris siya manaog sa bukid o di na gyud siya kabalik kay kanang lisod man kayo ang sakyanan padulong na pud balik no kung maglain na sa dang iyang kabuhi. So mao na ni guys, padayon na ta no. Oh, time pa kajut guys kay man nakita ko diri nga nindot kaayo og view. Dara diri dapit sa ibabaw. Tara guys no, pakudak-kudak sa ta diri guys kay nindot lagi kaayo ang view. Dara, wow, kanindot naman. Di na jud ko mudayon na lang sa ibabaw guys kay medyo ang akong sapatos medyo sakit. Dara guys, dara kodak-kodak lang ta diri. Cheese, dara. Okay. Din lang ko maadto dito guys no. So mao na to guys. Padayon na mi guys sa amuhang biyahe ug mosakay nako sa sakyanan. Tara. So guys, nanaog kog balik guys kay kini ning dapita guys no, nindot kaayo. Nature gyud kaayo, hangin og nindot mawa gyud ang imong problema dining dapita guys. Tanawa ang green nature. Dara makapahupay sa dughan. Wow, nice view. So, mao ni day ang kinatumyan aning Bukira guys no. Sus nindot jud kaayo. Wow.
Mao na to guys, musakay na sa kog balik sa sakyanan kay mopadayon na mi sa amo ang journey. So dira guys, naabot na gimi sa amuang tuyo diri. Mao ni ang barangay Bagakay diri guys, no. Tara guys, mananaw na ta sa ilahang display, no. Tanaw na to og unsa kanindot ng ilang display. Dara, mao ni guys. Mao ni ang purok bayabas guys, daghan kay kanang display, kamote, saging, arita diri sa purok Germalina guys. Dara, kanindot naman sa ilahang mga utanon ka mga presko. Sunod, napay mga kuan guys, no, napay mga mais, mga agbate, saluyo, talong, ug mga tindera guys, mga smiling face kaayo. Og arita diri guys, no, sa na pa mga nangka pa di ay guys, no, nindot kaayo. Og ari po ta diri sa purok mangga. Og dara ang purok saging og ang purok saging naa sa diri guys, daghan sa kaayo siya mga display. Og ang purok saging, dara purok saging guys, daghan sa kaayo saging. So dara arita diri, continue ta diri guys sa purok Robles. Dara mao ni ang purok Robles, nindot sa kaayo silang display. Sus kadaghang saging guys, aw kanang mais. Dara nindot kay ilang pagkahimo sa ilahang purok Robles nga no. Dara guys, wadyo ko kaagwanta ni sodyo ko sa ilang tindahan guys, no. Dara gusto jud ko mutan-aw gyud guys sa ilahang mga tinda gyud. So dara guys, dara ang ilahang presko kayo nga mga utanon. Dara og darang agbati, mga saging. Dara og ang mais, dara guys, dagko kayong mais guys, no. Og mga batong, kaning batong guys, nindot kay tan-awon ang ilang bugkos nga batong. Dara ilang sikwa nga gikan ni sa ambot unsa ning style sa sikwa guys, no. Karon pa ko kakita aning sikwa ha. Uy, napade takyum dara guys. Hala, ka-cute sa takyum guys na nagbitay sa ilang mais. Mao ni ang bourbon delicacy guys sa unang panahon or hangtod gali karon guys, no. Lami kay ni fried guys ang takyum, no. Og healthy sad kuno ni kayo guys. So dapay nagbitay guys nga mga grapes or mga kuan na siya cranberry day guys, no. Naasa ko diri sa balay cranberry. So kanindot naman ning ilang display. Hi guys, wadyo ko magdahom guys nga di ay duha ka gwapa nga babay, mga ma'am guys nga nakailas nako guys as a Madam Pislat. Mga follower ko no nako sila guys, magsige ko no sila tan-aw sa ako ang mga videos. So wadyo ko mag-expect guys, no, mga maestra kini guys diri sa Bagakay, mga gwapa kaayo. Salamat ninyo ma'am sa pag-welcome nako diri og kanang mga smiling face kaayo mo diri, no. Salamat kayo Ma'am Flordelis Manto ug si Ma'am Joji Rivera sa ilang pag-welcome nako diri sa ilahang barangay. I-follow din ninyo guys si Ma'am Flordelis Manto ug si Ma'am Joji Priscilias Rivera sa ilahang Facebook account guys. It's time to judge guys, no, kay wala jud ko magdahom nga ila day kong i-intra diri as a one of sa mga ilang judges diri guys. O ang tinod pa ka istorya guys, first time pag nako. So go Madam Pislat, judge na lang good kay wa kay laing mahims. Sige dara guys, mao na ni amo na ning gitan-aw, no, ang ilang mga pisto o kinsay pinakanindot o pilay mga kuan na nila guys. Here lang mga score dara.
O di ani si ang usa ka sir diri guys no, kay syempre iya kong gigayran o gamay diri guys, kaw adyo ko'y kalibutan unsaon pag-guide kan, unexpected good lagi ang ako ang pag-judge diri. So gi-explain niya unsaon ani pag sugod. O dara mao ni guys no, mutan-aw ka sa ilahang mga tinda, mga display o imo dayong isulat og ang ilang mga score. So guys, padayon mi sa amo ang pag-judge no, kauban sa mga duha ka judges. Og dara tanaw na to og pila gyud ang score nila o kinsa gyud makadaog ani nilang ilang mga display. Purok tugas ni siya guys no. Tara ilang mga display, mga utanon. Og niduol na ko guys ang akong pamangkin no, nga usa ni siya sa head sa RHU guys. Proud kay ko niya guys no. Og dili guys nagpadayon nami sa amuang kalihukan diri, nag flag ceremony. Tara. So, dara guys, nag-istorya na si Doc Rotelios guys, darang iyang speech. O iyaming gipila-ila sa katawhan. Dara. So guys, ang unang musayaw karon guys, ang guest gikan sa tabunan, magsumba sila guys. Tanaw na to ang ilang ikid-ikid guys. Dara. Wow, kanindo sa ilang uniform guys, green. Oh, ikid gyud sila guys no. Action gyud tinuod guys ang ilahang pagsayaw. Dara. Sayang nang kay guys no, kay wala manggoy music guys, kay nalimtan ako ang microphone, so mao ni nga gi-voice over na lang nako. Sagdi na lang guys, kay mag-copyright man po kung among i-upload diri sa YouTube. So mas maayo na lang ni guys no. Pero makita gyapon nato ang ilahang nindot nga sayaw. Ikid-ikid gud da kayo guys ang mga mami zumba guys. So, diring dapita guys, padung nami sayaw kay naman na ang matag purok guys. Dara, naikid na si Madam Pislat guys. Tanawa guys, kabalo sa day mo sayaw ni si Madam Pislat, kauban ni Doc Rotelios. Di ara kauban sa ilahang guest sa tabunan nga mga Zumba mamis. Dara, exercise pa more. Zumba pa more. Pero guys, sus ikid-ikid pagkadaya si Madam Pislat guys no, og diar si doktora guys no, ikid sa tudo. Oops, ratap dara gipasinte gyud mi guys no. So proud kay mi guys nga welcome kayo ang ilahang pag-entertain namo guys. Feeling good namo nga malipayon kay mi aning ilang programa, kay nalingaw jud mi.
O dara sa nutrition culmination nila diri sa barangay Bagakay. Tara guys, si Mamis katawag maayo guys no, malipayon kay sila guys. O dara si chef ang hippie sa Bourbon guys, ni suway sa ikid-ikid sa lubot. Tara guys, kaning sa right side tapad na ko mao na ang chef police na mo guys no. O dara malipayon kay ming tanan guys no, salipnan lang si Doc sa Sumba Mami, sa usa sa mga Sumba Mami guys. Dara labanat Madam Pislat. Dara mao na to guys, nahuman na gyud ang among Sumba. So guys, magpasalamat ako sa tanang barangay diri sa Bagakay guys no, nga welcome kayo ang ilang lawat namo diri guys, ug salamat sa Baryong Kapitan nga si Mr. Rivera, ug ang pinaka pasalamatan gyud nako guys si Doc Dotelius guys, kay dili pa tungod niya guys di jud ko maabot dinhing dapita. Thank you kay Doc no, thank you so much for watching. Bye.